The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. The entrance of thy word giveth light, it giveth understanding to the simple. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Di ta maglangan nining adlaw sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ug kanimo magtutuo. Gikinahanglan nga ikaw mangandam usab sa imong kaugalingon, limpyuhi ka na imong kalag pinagi sa hingalan, pagsugid niya ng mga salang nabuhat nimo ning adlaw ngadto gyud sa tuwangan sa Dios. Aron kini malimpyuhan. 1 John 1:9 nagkanayon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton mong paggamit ng imong kabubuton to believe in the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Acts 16:31 na kanayon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Let us pray. Heavenly Father, we are here once again because we love your word, because we are members of the royal family of God through our faith on your Son, the Lord Jesus Christ. Tungod sa kay kaniadto pang milabay nga eternidad, ang among kinabuhi dinha na kahulugan, dinha na katuyuan, tungod kay imo magkaming gimanduan sa pagtuon sa imong mga pulong adlaw-adlaw. Ingon nga kami nagakaon og pisikal nga pagkaon adlaw-adlaw. So amo kining giila, amahan, nga mao kini ang among briefing, our means of growth. This is the means of glorifying our Lord Jesus Christ. So nagampo kami nga hatagan mo kami og yan ang pagtutok gayon sa imong igatudlo ka na mo nining adlaw. All this we ask in Christ's name. Amen. Okay. Ang uluhan sa atong hamubo nga paghisgutan ni ining adlaw mo kini. The greatest fear of man, which is death. Mo kini ang kinakuyawang hitabo sa tao, ang kamatayon. Okay, well, dili kalikayan ang kamatayon, right? Death is inevitable. What is the greatest fear of mankind? Again, it's death. Namungutan ako kanimo. Unsa may imong hunahuna sa kamatayon? What is death to you? Diha sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 4, kini nagkanayon, I say to you, my friends, do not be afraid of those who kill the body, and after that, have no more that they can do. When you are already face to face with God, naong ug naong sa Dios. Now, ingon nga magtutuo, never fear any kind of disease like COVID-19 or cancer. Do not fear. Who shoots you and terrorize you, do not be a coward. Ayaw, barog gayod, ingon nga magtutuo. Abi nimo, ang kahandok God, maunay makapaluya
sa atong kinabuhi. Okay? It debilitates our human functions, sa mga function sa atong lawas. Kaya ang pagkatalawan, pagkahadlukan, mao kini nga when a person stops thinking, muhunong gani siya paguna-una, reasoning under pressure, muwa ang iyang kaisog. So, mahimo siyang talawan, hadlukan, mo kana a coward. Why? Because there's now the fear of the unknown. See? Labi na kung wa siya kamatuuran, wa siya pagtuon sa pulong sa Dios. Now, sa diha nga mo, atake na kining kahadlok nato. Unsa may mong buhaton, iyon nga magtotoo. Ang kuna, ang mga saad sa Dios to counter that fear. See? Claim God's promises. Now, karong panahon na, today's trend is that a lot of people die. Uso karon ang pagkamatay. Gusto? Naghanang namatay. Even popular people. Popular ba o dili popular? They die. Kaya nga itong kinabuhi, sama is nagbitay o gamay ng lanot in a fine thread. Nga ang Diyos mahimo mo putol niya na any moment. God is the only one who owns our life. Siya ra ang tag-iya sa itong kinabuhi. Siya ang nagakontrol sa manner, the place, and the time of our death. Whether we like it or not, all of us are going to check out from this life as God's perfect time or at God's perfect timetable. Ang pangutana lang mo kini, andam ka ba sa diha nga moabot na ang imong panahon? Kaya ang pagkamatay gud, ang kahadlok ba sa pagkamatay actually is questioning God. Murag imong question ang Dios, kana insulto man na sa Dios. God, you see, maong tag-iya sa atong kinabuhi, ang tinubdan sa atong kinabuhi. Siya ang nagagunit sa Yahweh as to when, where, and how each one of us is going to die. Now, sama sa akong gingon, ang atong kinabuhi, nagabitay kinig gamayng lanot, thin, very thin thread, and God can cut it off at any moment, sigon sa iyang hingpit nga timing. Paminaw, there is only one and only one to prepare for death, and that is to believe on the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31. If you wish to go to heaven after you die, then take heed sa garantisado nga saad sa Dios nga igo kang mutuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. That's how to be sure to get to heaven right after you make your last breath. Kunya ikaw nga magtutuo unsa may mubuhatan, prepare yourself to fulfill God's plan sa imong kinabuhi. Unsa man? Pagtuon, pagtuo, pagkat-on, paggamit sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. Mo ka na ang pagi nga ikaw makaandam aron ikaw makakabot sa espiritual ng paghamtong ug mao ka na makahimaya sa Dios. Okay? So alang kanimo dili pa magtotoo. Be sure to get to heaven right after you make your last breath by believing in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. My friend and believer, ponder on these things.